Okay, dinigabay na kay class si Sir John G. Buenbraso, no? Ang itong principal sa Gango Elementary School, dinigabay na. Labot sa sunog, sa first day of school yun, naitabo ang sunog, no? Kadlawon man nila itabo ang sunog. Mga alas, siguro sa mga na kuan, naitabo ni siya sa mga alas 2 kapin. Mga alas 2 kapin. Natugaan sa pagtibayan nining bahina o gabang pa nga mga kasayuran atong gi-follow up, no? Labot ang mga sunog ginitabo diri sa mga room sa Gango Elementary School. Sir, by the way, unsang hitabuan, no? Base ni naibawaan nganong na ugdaw maning maong room. Kaya sa atong kadlawon, amo ang barangay kapitan ninawag sa ako ang nahitabo lagi ang sunog diri sa eskwelahan. Sa mga nanawag si kapitan ako is na sa mga hapit na alas 3 jud, so ibanabana na mo nga sunog is nahitabo between alauna to alas 2 na sa buntag nahitabo. So as to kung unsa ang hinungdan, as of now wala pa jud namo dili pa namo ma-determine kay nagulat pa mi sa official report from the Bureau of Fire. So gahapon nanadiri ang ato mga taga Department of Education na mga officers nato at itong SDS, si Ma'am Nympha, napo dili ang itong mga engineers sa DepEd, si Engineer Kapulong ug yang kauban, ug na po diri ang taga Division DIRM. So gi-check na o gi-assess na ang kuan ang ato ang classroom. So na-decide nila nga kining classroom is bakante pa jud siya until nga ma-repair siya. Pero as to the cause is dili pa ko ka-determine kay kuan man kanang wala pa jud ako naguniti ang official report from the Bureau of Fire. So di adto man gud ato bakan ang basihan kung unsa jud hinungdan sa sunog. Okay, pero ang damage sa sir, no? Like mga bangko, dunay mga papers, no? Ang sa nga room gani? Kini siya nga classroom ang good is grade 6 di siya nga classroom. So kabalo man ta nga gahapon is ang opening sa ato ang klase. So giandam na ni sa teachers kung makita okay, so prepare na ang mga kung makita niyo di ara nga portion na yung mga bangko, mga books, nanay books nga naka-assign taga bata. So unfortunately is nasunog man gud siya ng kadlawon, so na-damage na to. Ang damage din na to ani is una naitay tulo ka TV nga nasunog. Dayon ay duha ka printer, 29 ka mga lingkuranan nga monoblocks, dayon ay duha ka lamisa. So happy lang ta nga na magpasalamatan jud pud mino sa tuang concerned citizen pod nga mi report sa Bureau of Fire. Good lang pod nga ang Gango na atay substation sa Bureau of Fire nga dali ra kayo naka-responde kay kung wala pa, kung makita galing nimo na di posibilidad nga maugdaw dako pa. May gani usara ka room ang naapektuhan. Dayon napa po'y mga butang-butang na salvage na damage po. So anaaray mga butang na salbar. How about sa mga books, no? Na ginamay mga books nga sunog. Kini mga libro nato murag mahulog na jud ni siya nga damage na kay nangabasa mo gud jud pag apula sa kalayo. So dili na siya magamit. Okay, so di na ba mapiktado ang inyong mga supposedly kanang ibutang diri nga grade 6 to mga students ninyo? Aman karon nagklase sila? Namatay isa ka bakante nga room di adto, although ang katong nga room is dapat i-bakante na jud siya. Pero wala magutay lain nga room nga kasudan kay na yung mga bakante nga classrooms, pero di na dyan siya yung magamit kay balo naman dyan nga sa problema po diri sa Gango ang baha. So mao classroom di ato nga taas-taas, so mao mong gisudlan. Dayon ang DepEd po nga mga officials nato dili gahapon is maningkamot po sila nga masolbad po dayon nga problema para magamit na po siya sa mga bata. So ang apektado ni pila ka mga students unta nga naa diri unta 30 ka mga students. So gibalin sila sa room nga medyo bakante. Aron nga dili jud ma-disrupt ang klase. So far although nahitabo ang sunog,
wala ra po naapektuhi ang opening sa Gango Elementary School. So dili ra siya naapektahan gyud. Wala siya na apektahan kay Taniwala nga dunay sunog nga nahitabo. Kaya naka-decide man po dahil nga isunod dito ang bata. So, nakasugod yun sila pag usual nga kan. Although, wala na sila yung mga libro magamit, pero as to the instruction, pagtudlo, pagkuan, padayon ng jud gihapon, wala na apekto itong wala nga sunog. No. Pila may wala may ano may pila damage sa mga sunog ang inyong DRR ninyo sa school o sa DepEd? Ang amo lang gikan is identify na mo ang mga materials na nasunog or na damage, pero as to the amount dili ka makahatag pa kaya kamulo pa pud mi og pila to ang mga materials nga nasunog. Pa sa na-identify na mo sa base sa teachers teacher nga report kung unsay nasulod di ari is natay tulo ka TV. So ugdaw gyud ang tulo ka TV, no? Dili man siya yung nga totally pero na ugdaw, babagid siya. Dili na siya magamit. Hindi na po magamit, oh. Kung ka sa init niyan, brad, nang bukan po siya. Then natay printers duha. Naapod tay bag-o day nga globe nga kato lang summer gihatag sa tuwa. Napil po siya og sunog di ari. Dayon mga personal pod nga gamit sa teacher na appeal pod, pero dinar pod to yung panyo kayo nga amount tingali. Oh. Daanay kuryente ni siya bisag walay klase kaning nga room. Naman dyan siya kuryente. Pero wala din day off. Wala mo kanang mag-off jud siya na guard baka magbantay panahon sa kagabion. Actually naman tay guardia diri, pero atong guardia magud is nakatulog na jud pa natin ng panahon na tungod kay kadlawon naman jud good siya nahitabo. Dayon wala na jud siya nakabantay lang siya pag abot na sa bombero nga gikan pud anang tawag ng taga pika at bang balay. May gani nga nagyud ang at mga balay nga nagkuha. Wala pa dako jud ni siyang damage unta, pero pasalamat ang gihapon ta nga na apula jud dayon kay ug mga kuantong tao kung imong makita Possible pa mutabog pa siya sa uban nga mga room. No, posible siya nga motabog sa dako na jud nga damage, pero pasalamat ang gihapon nga dili nga ato kadako. Okay. Unsa may tapad ani nga room? Ang tapad ani nga room is ang grade 5. Ang kana pod nga room bakante na po na siya tungod kay mabahaan jud siya gihapon og kuan. Mo problema ninyo ba pod, no? Ang problema So kay ang baha ninyo pod diri sa taga kuan gyud taga hawak. Dili ra Taga pod tiil. Pero dili ra pod mo kuan ang nga maabot jud sa hawak so far wala pa po na hitabo, pero kung ang classroom magud basudlan na siya og tubig, dili na jud ako siya paklasihan kay prone sa mga disgrasya, no? Disgrasya din, plus ang kana pa yung ang tubig niya, ang health sa bata compromise ban pod og atong ipakuad jud ipugos og paggamit. So pato pag once na masudlan na ang classroom, dili na nako pasudlon ang mga bata. Okay. So nya mo gid problema niyo panahon sa tingulan, no? Panahon sa tingulan, magbaha, no? Kay nahita ka bang murag na catch basin na magud ang eskwelahan. Okay, so unsa man nga mga room ang kanang masinati gyud ang pagbaha panahon nga naikusog-kusog nga ulan diri sa tuwa? Kana nga room kanang gipakantihan namo karon. Ang katong tao po yung mga classrooms di ato sa likod dapit nga bahin. Mapapunto kung kusog-kusog na jud kay ang tubig, kanang bago nga building nato maabot na siya, so natay tulo ka classroom sa nang bago nga building nga maapektuhan. Naay isa duha di adto, so mga 8 ka classroom, so kusog-kusog na jud kini pong duha nga pagsulod Diri napita, dayon kung mo lapas sa jud po kung nang sa ligid nga tubig bitaw ka nang nakabatay ka nga pagsulod mo nailigid nga agian pag mo lapas sa jud po ang tubig di ara kining classroom diri sa tubangan sulod na sila. So mubaha gyud siya, no? Mubaha jud siya. Oo. Wala ba ni yon magtontoon naman gining problema ninyo, no? Ang mubaha wa ba ni usa ba makaya magtampakan? Actually ang ato ang city government kuan naman po sila nag-initiate naman sila tambak dito sa likod. Kung makita nimo na lapad-lapad yun na ilang gitambakan di ara pod. Pero pagkangalan naging atong eskwelahan mo is naubos na siya karon. Ubos na kay siya, So mao nang nadyo siya tipan nga mubaha. Dayon kung sige kaulan saturated na kayo ang yuta sa eskwelahan, so
dali na lang jud ang pagkuan sa tubig. Okay, so ang inyong sa division sa may plano possible, no? Ano bang ano makatabang makunhuran ang risgo, no? Labi na sa pagbaha sa mga kabataan nato. Ano sila yung plano, no? Magbutang og bagong Actually, building. ang division is nandiyon po yung mga plano nga ila pong i-present sa local government nato nga para masulbad jud siya. Nga gali ang tong engineer di ari na maghapon si Engineer Paul Katulong nagkuan siya nga mahangyo sila o 12 or 18 ka classrooms para nga ang level sa building nga itaon is mas labaw na jud siya sa dira sa dalan. Kay para if ever nga magbaha, dili jud ma-disrupt ang klase. So hopefully ma-realize na by next year. Okay, hopefully no ma-realize siya. Pero karon og naay mga kusog nga ulan, so apektado gyud ang klase, no. Apektahan gyud siya. Ang in terms sa kanang sa mga you mentioned nga dili na nimo pala pagklasihan kung dako na gyud ang tubig. Although wala diri ang mga bata sa eskwelahan physically, pero it doesn't mean nga naundang ang klase. Okay. Kaya na naman punta karon yung mga pamaagi Blended nga learning nga itong pagi. although wala dili physically ang mga bata, pero magpatuloy ka ng klase kaya naman tayo mga module nga Panghapon-hapon. pang kuan nato diyon. Nana po instructed na po nato mga teachers nga if ever unsay magbaha in ana, dili jud totally nga walay klase. Wala lang dili ang bata physically, pero as to instruction padayon pero tuwa sa balay sa mga bata gikuan. Kaya naman po tayo mga alternative na po nga mga pamaagi. I see. Okay. Sunog, baha, pero padayon gyapon ang pag-eskwela. So far walay problema. Padayon jud gihapon ang ato ang opening. So although naisunog nga nahitabo, pero sa mas kung gingon ganiha wala siya nakaapekto sa opening sa Gango Elementary School. Okay. Sir, thank you. Salamat kayo. Og siguro imo ipaabot na lamang labi na sa mga ginikanan nga nagatungha diri no ilang mga anak. And sa tanan no labi na nga naglantaw sila nga nasunugan ang Gango Elementary School. Medyo nabalaka sila and pero so you mentioned nga wala kini na himong babag ninyo pero gipadayon ninyo ang klase ang opening. Okay, sa mga ginikanan diri sa Gango Elementary School, ako ipaabot sa inyo nga although nasunugan natong eskwelahan, wala kini nakaapekto sa operation nato, sa daily operation nato sa eskwelahan. Padayon gihapon ang ato ang pagklase, pag-open sa atong school year 2025 to 2026. And among gisiguro nga gi-priority jud diri sa eskwelahan nga safe ang inyong mga bata. So wala mo'y kabalaka, angay nga kabalakaan nga although na isunog na sa bahapod, wala may angay kabalakaan kay kuan na daan sa eskwelahan. Sa mas kung during sa mga PTA meetings nato gina-present man jud nako nga ug unsay makuan wala dili makatunghay yung ubang anak, pero ang as to instruction dili jud siya maputol because na kay nagbaha ang eskwelahan. Pero so far po sir sa diri jud po sa Gango ang pag-ingon na mo jud katura jud nga classroom ang mabahaan maro jud among paulion dili pud pasabot kay nagbaha na siya as long as pwede pa maklasihan ang klase tuloy-tuloy jud ang klase nato. Katura exam atong masundan og tubig mo to atong paulion ang mga bata, pero ang kumingon ta ang pagtudlo wala na putol. So walay na usik nga mga adlaw sa ato ang eskwelahan although na mga problema sa baha ing ana, pero dili wala siya nakaapekto kay diri sa DepEd naman jud pud tay mga pamaagi no nga atong ginabuhat kini nga mga pamaagi mara pa natong mga gibuhat sama atong nahitabo during sa COVID-19. So gipadayon na jud gyapon to nato siya. So wala dili mo maundang ang klase although wala diri inyong bata physically kung magbaha. Oo. Okay. So thank you kayo. Salamat kayo. Salamat po kayo sir. Okay. Ato na kauban ang atuang principal sa Gango Elementary School. Labot sa sunog na itabo diri silang drugaan sa room sa grade 6 no nga drugaan. Nato ning unang adlaw gyud no sa kadlawon sa first day of opening sa school year 2025-2026 June 16 na itabo bang kigilan.
And pasalamat lang po nga napugna no dali ra kayo na wag yung katabok sa uban pa nga mga rooms no diha sa maong tulungan. Salamat kayo diri sa gikan diri sa Gango Elementary School Chris W. Manuel Loren Kilichi. Salamat mga adlaw.